maayong buntag. So karon nagkaraw-karaw na punta ni kay wala na may mga bata. Nang eskwela tanan. Unya diri na punta magmikos-mikos sa mga bulingon tuara. Oh, tag 5 lang. Uma naman piyesta so diri na po dayon ta sa bulingon ato ana ning pilian ang mga bulingon. No. Nakapamista ang person ang mga na to ang ay kuma naman tag pista-pista muna ni ahin ang mga pista lingaw ang mga bata kay lami isa nga tanan dito lang fiesta kay dito ra jud di isa ra mi kabalay na mista kagahapon kay lami itambayan dito pertibing inita kagahapon nya diri sa mubukid ulan nya dito init kayo puyo ay ra dayon mi dito butan man to sila ni maninay. Mga bata po na yun nang huwam sa mga talomos kaya nangaliko uy ginoo ko nya perting hilak ni Jay kay wa man siya di man siya kaligo wa man ako pakaligua kay sa lawom sila nagkaliko bunsoy si GM nya hadlukan man pud to maligo siya dana rasa nya nindot kay sa nga tanan ang baybay mura siya og ang ilang daplin dagat kay mura sa Davao kadto ko dito ila Madam Tutsi gilantaw-lantaw mi sa mga view dito sa dagat limpyo kayo kay ang mga tao dili pataka-taka ra og bisan asa og butang sa ilahang mga basura naa sila'y kuan ba naa bitaw sila'y dili nila pwede mura gibalaod gihapon nila bitaw mo boy sakto kay limpyo kay tan-awon ang dagat pabalikon daw kog mapuhon kung kanang maghunas na kuy nakalimot mo dito di ay na mari ipadala si maninay nga kuan gahapon nung tao nakalimot naman ko kinasun timba nya pag anhi kay mag na siya sakayan ganin tim walay igdala pandabahan sa ni nato ay manlaba dami ta maglaba dami kay naman yung papila itong inahan di ba na ako salig-salig sa ila na hinlo orang panlaba ako gito panlaba kay mga kulyo-kulyo mga panty nila sila naglaba lain na itong mga di color ako maglaba puro na kanang t-shirt tanan niya kana mga short pan mga kuan kay para dali ra i-appeal ko na ni paglaba ang kini A few moments later. kay kusog man pud ang tubig kusog ang tubig dyan guys
Kaluyan sa guys, atong tubig na rin walay undang-undang. A few moments later. Ganyan ang buhay. Yung isa ng baon na sa baboy. Tinuan yung baboy yan. Hindi ko rin katanan. Ang puti. Tumulan ko ang karon. Para ugma ko na. Hindi kaya ka. Kay daghan. Kay labalaba kay. Hindi ka na talaga pinakaandawan. Thank you. Ngayon ni muna sa niya akong tutukan. Lagi kita pasanan kay di mo silbi. Buka na natin, oy. A few moments later. Marunong nakaulit sa eskwelahan. And then, night pinya. Magkaunta sa pinya.
A few moments later. Na day taog laba. Sudlan tanan ang atong halayan. Daghan tag nilabhan guys. Ya karon maligo na dayon ta. Ano taglaba? Ni udto ta na atay pansit kanton. O kapi bahalag udto mga pita. Di na atay bulad o kanon. Turita. Ako na lang naniod to kay ang mga bata huma naman. Nagitiwas pa man ako akong labanon. Ana din ka na nga. Ang mga on pa guys. Noon ba? Nani man dire. Balag udto ka kape. Naawon na yung kinamot-kinamot. Napa ko mga puti ito. Di kolor kung pang una kay puti mulunon pa man. Ganyan ako mang humol aron maapil ang ilang hinubuan. Mga dito. Launa naman kapin. Apit na alas 2. Nahon ka na itong laba. Kuan na ni. Guys, si Princess baga order og relo. Unya. Piso raman ang nabayaran. Abi na kung unsa na gi-order Gabriel siya papa. Relo siya guys. Ubaro ni na sayo. Piso ra gid unsa na siya Shopee may? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Nya unsa man ni basig. Diyan ka man, rilo. Nya mo andar po. Nya piso ra siya. Katang ko ni Hilin kagahapon matumot ay dili dato isang adlaw de. Dati ali direte kay banan tag konte, nan tag dagan nila ni Princess.
Helen ba? Wa man nagtubong man ko. Kaya ginoo ko ng ambisyon o rin bata. Piso. Ay, ginoo ko, Lord. Ya, mudaga na po na siya o kuan. Dani pa siguro di murag dili pa to sa una siya. National man to. Karon dani pa na siya sa kano. Sentral pa na siya dalon. Bukid man ning eskwelahan diri, guys. So dito sa Sentral dalahon. Ya, makadaog na pud siya dito sa Sentral. So dalahon na pud siya sa another na pud na kuan niya. Para tong sa una nakaabot siya og national to, Intero Misamis Oriental. Dito niya kay ganahan na mo nindot ang volleyball niya kay apil si Loyloy. Volleyball ra imo princess di man sa sugot. Dili niya bet ang volleyball. Ang iya kay dagan jud. Ano siya dagan? Siya. Ang pagkakatawa ko niya bang ang iyang classmate mo din siya ga. Volleyball ang ilang gipili mo nyud may bula mo dagan sila. Di daw mo tira ang kuna. Kaya nakakita naman guna siya pag dinha pag national dinha sa kuano sugbong kugon to sa una. Dili jud basta-basta ang mga kontra na manggod kay kuan naman gud na kanang mura siya unit meet ba nga Intero Misamis Oriental so kada lungsod na ay gikwaan. Kada lungsod kuan og 5 basta to unong basta kay kada eskwelahan gikan sa bukid-bukid parehada na sa amo. So naay tagduha ka buok nga dalon. Nya pag-abot sa Sentral duha pud na pila man di nga ka barangay 9 man ni ka barangay. So 18 kabuk ang gidala dito sa national. So iyan na ginang nasaksihan ni Princess ug unsa kalisod ang pagdili lang ang siya kumusulod siya na dili lang bitaw nga ikag-ikag lang iya. So kuno niya og kaya ba niya? So dili jud niya kaya ang volleyball. Kay siya gani dili volleyball pero mo lagi makatawa ko na bata bitaw no. Kay ang uban kay pag na yung classmate na mag-volleyball volleyball dayon, siya lahi siya. Kanang murag ang iyang pilion nga dula is bit gid niya. Kanang dili lang basta-basta ba nga magdula-dula ta. So mo lagi nangamantay pud siya sa classmate. Siya nga volleyball ang gikuha unsa pasahan og bula pagampak kuno kay maglikay nya kabalo na gina siya nga basta dito labi na dito national na dili na gina ti jud ka mulikay kay imo wa nang gikuan kung kana ang lagigi nga kanang mura bag kuan gihapon nga kanang imo bitaw gid na panindigan imo ang gipili dili nimo siya likayan imo siya tubangon ana ba nang muna iya dagan rin dagan sa 400 meter lagi nuko ako may gulbaan pero datong unahin ko ma'am ayaw na lang na agoy ginuo ko ma'am ayaw intaw na ipapil na kay gamay kayo sa kaya lagi niya kay gi-practice na nina mo kaloyan nun po may ni karong kidagan may inahan mag-ubang yung sa una kamera man doon ni Bibi ang uban gipa luoy kayo ang mga bata ra nga dili asisan sa inahan kay ang maestra baya daghan baya kunon sa maestra kaning mga tubig mga kuan sus ginuko napay kasingot pa nga yung palituno na po nako siya karon sa jogging pants no kuan mang ila diri uniform sila red tanan unya ang t-shirt mo libre